Sakto kayo. Sakto. Yapon nakoy topic nga iko nila nga bugat so nga topic kay mostly uyab nga lagyo pod akong pangutana nila kadaos sa og in a relationship mo nya LDR unsay nakatik advantage og unsay naka disadvantage Ang nabantayan na dyan ako nga ang advantage o disadvantage ng uyab dire o kalayo. Karang sample, Explain mo kung sa disadvantage o advantage nga LDR mo. okay, ang advantage kayo sa LDR kay siloso. One, kanang dili niya mabantayan nga galaag ka. Ang kuya lang, may balaan niya galaag kayo kada pay balo. Ano? Hindi pumunta dito para lait-laitin ha. Handa mo ha. si kuan siya exempted lang ka ani nga kuan kay halata naman. Diyon og one pod ang advantage ko sa LDR. Pag mulingi ka dito, Uy, magabantay. walay mo sumbag mo rin ako. Hindi na na eh. Mulingi ka itong babae. Bagong rin kasi Sige. Wala So, naka-advantage. more time ha. Pero ang naka-disadvantage, Mo, nakatulad sa gandapin yung Parang may naamoy ako hindi maganda. gado mo. ang naka-disadvantage sa LDR, di ka kuan Mali mo. So, more time ha kuan. Dundahon. So ikaw na pod si ikaw po unsay advantage og disadvantage sa LDR. Ko makita madunat kanang LDR na tanan gamayng bikil magsilos dayon. Stop! Look! Wala kabalo sa tanang di buhat ato nga mo din na maka istorya ra gani nga nana sa barkada ragi kan istorya nya. Angin takay kanang wala pud siya kakita. Nang sanginan ta nga may ka muna kanunay mag-aaway di magkasinabot. Munang ang makatog sa dili LDR kay halos kada adlaw magkakita, halos kada adlaw magkuyog. Pero di pa sa tanahin kayo nga halos tibuok adlaw di magkakuyog. Pero magkita-kita ra ba nga muna makita niyang sigbuhat nimo nang wala kayo Update, sige. di kayo gubot, di wala kayo gubot mo hitabaw. Matay mo opinion. Opinion. Yan sunod si Alj. Ano mo na? Gusto mo saksakin ko nga lang alam mo ha? Unsay advantages sa LDR o disadvantages sa LDR relationship? Sa LDR mo na yon. sa advantages sa LDR. O disadvantages. Para manggod na ako, it's not dili na siya sa lagyo mo or dugol. It's the way you handle the relationship. Small conversation is better than never. Barinig kita sa mukha eh. Sin, diba? Is better than sin. Huwag ka na mag-Ingles. Ata na mo tong imo ang palusot sa cellphone. Ako sa imong gisina Ang diya. advantage manggod sa dool, kay sa panahon sa tingtugnaw, naakay madangpan. Nay makubet. Kaya mo kung ang disadvantage magod sa LDR kay mahal kayong gasolina ron. Ayo ang biyahe. Layo ang biyahe pero Pero di di mo ka kuan ka nang kakaon. layo biyahe. Matay mo ha. Dayon, imuha na pod. Ang nakapatsada gyud sa LDR kay Ang lasman ng bunga nga mo. ang imong uyab layo nakadisdool. Makakiringking ka sa imong pong dool. Sada mo siya. So experienceado. Kulay pinaka-the-best yung kayo kay experiensadong babaero. Kay og madool imong uyab nimo, naman kay time ana, ang imong mata napokus sa mga kay mulingaw gali ka dire. Sus, ang Layo mo sa akin to. Ayoko makita ito. Maita ulo ko. ang kuan kilid nimo nang lagom na. Unang balantayan ko, patsada ko ng LDR. Sa mga na LDR diha. Aron malayo ta. Congrats ninyong tanan. Mahal ang sulina ron. Lait-laitin ha. Handa mo ha. Marta. Sige. Imuha. Unsay kasukti? Unsay take advantage o disadvantages sa LDR relationship? Ang naka-advantage man gud ana sa lockdown relationship. Lockdown long distance relationship. Hoy! Mga bunga nga nyo!
kuan ug malayo gyud imong uyab, siyempre mingawon kadayon, din kuan. Ang una-una nimo nga kuan ganahan ka makikuyo niya, pero Magkakuan ka sama kuno. layo man siya nya. Oh, layo. Ang naka-advantage gyud na ug naapod sa imo ang imo ang uyab naapod sa dool, dali ra po nimo bisita o dali ra po nimo suroy-suroy. So mo to ug kuan LDR, no need to worry about anak kay naama na sa mong katang alam mo ba miss na kita, baby ito na ako at kahit na malayo ka ay pupuntahan ko, wala akong magawa dahil mahal kita. O mo to yung importante nga kung pumal gini mo siya. At kay time nga kuisan o sita gyud ka bisaw sa malayo. Mutay man dis. Imo ha. Unsay naka disadvantage o advantages sa LDR? Sa ko wala may LDR. disadvantage siya na kaya importante ang pagsalig man malayo og madool. Sakto kayo. Sakto. Dagan na biya ng dihila ka nimo. Bukit sa bunganga, ngipin mo ang t-shirt mo. Kumaye. Oh. Pagsalig. Dagan nagbabayi ng nila. Salig ra mora na. Marto, thank you. For family ng kasote. Thank you. Palhin na may laing para initan sila.